4,556 ka mga job vacancies ang Nitanyag sa 23 ka mga kompaniya. Ato sa gipahigayong fiesta sa Lapu-Lapu Local and Overseas Job Fair 2022. Karong adlaw, ang report. Bisan pa man sa pagbunok sa uwan kaganihang buntag, ubay-ubay gihapon ang mga aplikante nga midagsa sa local ug overseas job fair sa Lapu-Lapu City. Gawa sa 21 ka mga lokal nga kompaniya, may duha usab ka mga overseas job placement companies nga misalmot. Natay para sa mga Australia, natay sa Qatar, natay para sa Japan, no? And these are mga skilled nga mga positions, no? Nya kasagaran gyud, no, wala kayron ang mga domestic workers karon, mga skilled gyud, mga professionals ang mga gipang-hire sa mga overseas. Ang 32 anyos nga si Glenda Lea Carcillas nga taga Basak, Lapu-Lapu City, usa sa mga nainganyo pagpang-apply isip female butcher sa usa ka kompaniya sa Australia. Bag-uhay lang napupos ang iyang kontrata isip domestic helper sa Saudi, busa buot niyang makatrabaho na usab abroad. Pinas jud karon, as in lisod bitaw kaayo jud mangita og work, tapos financially dili pa jud stable kung sige pa kag-apply. Kung sa gawas god na experience nako as a DH, buo ang imong sahod. Gibutyag sa recruitment coordinator sa usa sa mga overseas job placement company nga kun gihugupan ang ubang mga kompaniya nga nangita og mga skilled workers alang sa ubang mga nasod, nagmingaw usab kining usa ka kompaniyang nangita og mga nurse alang sa Doha, Qatar. Kini bisan pa man kun dako ang gitanyag nga sweldo. More or less 100,000 a month. Pero ang problema lang kasi nga sa Arab country, yun lang ang medyo nakikita ko na medyo iniilagan nila ba. As of 12 noon, moabot na sa 113 ang mga na-hired on the spot. Sukad niadtong Abril ning tuiga, kini na ang ikalimang job fair nga gipasiugdahan sa Public Employment Service Office, Conpeso, Lapu-Lapu City. Sa unang upat ka job fair, may 491 ka mga aplikante nga na-hired on the spot. Samtang gipahibaw sa pangu sa Tri-City Field Office sa Doli 7 nga padayon pa karon nga gi-finalize ang nasumiter nga mga proposal sa 63 ka mga nataktak nga kawani sa MEPS nga mi-apply sa Integrated Livelihood Program sa Dole. Okay, there are some of them who were already employed, so ang uban basig dili na interested, no, for the livelihood. So katong interested, amo na lang sila gitaag dagaag time next week so that we can finalize it and forward it to Manila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.